Hello mga brad ug sis, namo sa Dani Iligan. So nagpalit na pud ta og kining Noche Buena packs, no, para lang sa 8 ka parents ning ato ang gipalit karon kay tan-awon ginato pila ang budget nga mahimo. So atong isulod sa kada Noche Buena pack kay 1 spaghetti set, 1 all-purpose cream, 1 condensed milk, 1 cheese, 2 corned beef, isa ka pack nga juice. Dayon wala pa ni napalitan og tag 5 ka kilo nga rice kay ako asa man gi budget, no, kay basig dili pa igo. So pag uli nako sa balay gitan-aw nako kung mapalitan ba ang mga parents og kining bugas. So pwede ra sila palitan. Dayon kining 8 ka buok madugangan ni siya og 7. So bali 15 ka mga parents ang swerte kaayo nga mahatagan sa Dani Iligan og kining Noche Buena packs niya. Swerte pod kaayo, no, ang Dani Iligan kay ang mga members na naigon niya naapoy daan nga mga nag-donate, no, mga members kasagaran sa Dani Iligan. Si donor number 1 nag-donate siya og 200 pesos. Then si donor number 2 nag-donate siya og 7,000 pesos. Dayon si Sisley 1,000 pesos ang iyang gi-donate. Dayon si Lynn Sueco 200 pesos. ug ang friend ni Emil, ang ato ang 10 former secretary, kay nag-donate pod siya og 100 pesos. So ang cash donation para sa gift giving kay maabot nga to sa 8,500 pesos. So nanaygon man ang mga member sa Dani Iligan, naatay dako-dako pod nga na pondo pod. So ato ang idugang niya siguro mga 30 pa man to kabuok nga nakumpra nga lot bags, excuse me, ato ara tong dugangan nato. So sa karon kini lang sa dayon. Daghan kaayong salamat sa inyohang mga donation o sa inyohang mga pledges.